Gikumpirma sa Land Transportation Office 11 nga duha ka bus driver ug usa ka konduktor sa Davao City Overland Transport Terminal ang nagpositibo sa paggamit og illegal nga droga atol sa surprise drug test kagahapon sa buntag. Sa pakiginabi sa GMA Superradyo Davao kang Yuri Lim ang head sa Regional Law Enforcement Section sa LTO 11 nga gipailawom na sa profiling sa Philippine Drug Enforcement Agency 11 ang tulo ka individual. Dugang sa opisyal nga humaniini gikatakdang kumpiskahon ang driver's license sa buong mga driver, lakip ang kopya sa registration ug prangkisa. Hatagan sabog 5 ka adlaw nga mupatimaw sa LTO 11 aron nga muhatag sa iyang eksplanasyon samtang nagpaabot og confirmatory test. Iandam sab sa buhatan ang resolusyon ug rekomendasyon ngadto sa LTO Assistant Secretary alang sa revocation of driver's license ug galing magpositibo sab kini sa confirmatory test. Ang surprise drug test kabahin sa Oplan Biyahing Ayos, Pasko 2025 sa Davao Regional Offices sa LTO, PIDEA ug LTFRB.